Update mo sa akong mga tanom diri sa rooftop. Kita mo kay nanago na sila while healthy pa sila tanawon. So, nara ako ang mga beans. Tambok na sila. Ngayon sa diri kiniturok. Ako ang melisa. Tambok na siya. Basil. Petersilia. Wala pa. Kamatis na ko. Ako ang kaanay namuwak na sila. Ako ang sibas dahon kay aning daga kay naupaw na ako ng diputol. Ako ang peppermints. O kang patatas guys. Kanya iniwang pa sila. Pero dako na sila gamay. So, manatong lavender. O kanya ay kay wala pa sa siya improvement daratong kamatis. Ito pa mga unsay naabot na rin ang tanawa guys. Ana ini turok diri o clay. Turok na siya nga manitabo. Pero tulo na yung daon. Dili ka itong upat. So, manitang Chinese. China call mo na Chinese. Pichay mo kung na pangalan. O, gato ang pichay. Tabo ka itong pichay. In fairness. Tabok siya, no? So, wala sana siya. Nakakita mo lang sa tamo dere. Balik. Oh, nindot kay weather guys. Sumado ta sa ubos. Marag sa ubos nanay mga strawberry. Tanahon na to. So, naana ta sa ubos guys. May ang jasmine flower kay namuwak na siya. Nindot siya tanaw. Tama na itong strawberry. Nakapadali sa pikas. Sa ubos. So, mapay. Hilaw pa siya. So, marata siya guys. Mapay. Ang kapang stackle bear. Ang usa kaya red. Red na siya. Pa na lagi itong daon guys. Ang kana siya is wild strawberry. Wild strawberry na siya. Di lang